Paghigugma sa kanunay o pagpasaylo hagit isip usa ka Kristiyanos. Hagit isip usa ka Kristiyano sa paghigugma o pagpasaylo si singkataw. Kini ang gipanayag na Archbishop Martin Sarmen Damawa D.D. at Santos Gabisa gipaygayon di pa namang dugay diya sa Archdiocese Marin Shrine sa Merin sa Kuta nga Ginoo nagatudlo isip ng mga matuod nga higugmaon bisan pa kato naghatag og kasakit og naglutos kanato o gatagan kini paghigugmang pagpasaylo. Kini lisod apan sumapas sa bispo nga hagit kini sa matag usa nga mamaymo mapasayloon bisan pa ngadto sa mga dili angay nga pasayloon kay kini man ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano sa di gatagang pagtagad sa nagunang magbalantay nga pasayloon bisan pa kadto naghatag og sinugdanan sa kaguol o kini ang kalahian sa pagtuog Katoliko Romano sa uban nga pagtuo kay ang Katoliko Romano nagatudlo man kay gugmaon bisan pa kadto naghatag kaguol bisan pa niadto mga naglutos og naghatag kasakit. Ang pagigugma sa mga naglutos kanimo o pagpasaylo sa mga naghatag og kasakit ang hagit sa matag usa isip usa ka Kristiyano sa ug matuod nga Romano Katoliko apan kung gusto nga mabalaan kini ang angayan nga buhaton nga gitudlo kanato isip mga matuon diha sa pagtuo. Ginugapan ni Archbishop Humawad nga sama sa mga apostoles nga giingnan ni Jesus nga aron nga maangko na kinabuhing dayon ang mukaon sa lawas ug dugo ni Jesus pinagi santos nga Eucharistia apan dili kini madawat sa uban nga mga sumusunod ni Jesus. Hinungdan nga gitudlo ni Jesus nga makita diha kini sa santos nga Eucharistia ang maong pagtudlo diha sa mga apostoles ug sa mga sumusunod. Busa paningkamutan nga makadawat sa santos nga Eucharistia ug maghinulsol sa mga sala ug dili mo dawat sa komunyon nga wala makahinulsol sa mga sala ug talikdan ang pagpakasala. Ano yung kamayin payag sa Arsobispo sa Archdiocese sa Ozabi sa Archbishop Martina Sarmento Habawa D.D. Ang salain ng mga tinuhuan, an ay puran ay, an atuf pur atuf. Pero sa ato nga tinuhuan, love even those who persecute you. Forgive those who are the sources of your pain. Tingali, mayon mo, mailan ang susulti, pero lisod kayong buhaton. That is precisely the challenge of our faith. If you are able to do it, then you are not far from the kingdom of God. Mao yun na permi. Kung ikaw gustong mabalaan, kinahanglan yun nga ikaw muhimo sa gisulti sa atong Ginoo. And to love those who persecute us and to forgive those who are the sources of our pain. Ang nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozabi sa Archbishop Martin Sarmen Damawa D.D. Ato Santos Gabisa gipaygayon diha sa Archdiocese sa Marin Shrine sa Beren sa Kuta. Alang sa DX Tinisiman sa Kampana Radio Simad, W8 Manuel Rodquillo Jr. Dadag sa Nagbian. Kakahibulungan sa kinaiya sa tao. Ato yung hinumduman ha, when Jesus told them that he who eats my flesh will have life eternal, he who drinks my blood will have life eternal. Mula kanawat ang uban. So, they abandoned Jesus. But when Jesus multiplied the bread, namakpak silang maayo, and in fact, they wanted him to become king. Now, Jesus is telling them, you want to possess eternal life? Then, eat my flesh and drink my blood. And we will encounter this. We will celebrate this in the Holy Eucharist. Panikamutan din nato na makadawat kita din sa komunyon o atong panikamutan na kita pagkahinulsol sa atong mga sala. Dili ta mo dawat sa komunyon kung wala tayo paghinulsol. Kunya, kining maghinulsol nga kita, nagpasabot na nga atong yung talikdan ang pagpakasala.